Nakadaon agad. Balik. Panibagong araw, panibagong video po tayo ngayon. Magapasin po ngayon dito sa Damar Village. Pawis lang. Usahan ng 600 na siguro. Kasi papawis lang. 700 na. 700 ba? Ayun lang mga kawaray. Kaya samahan nyo kami sa pagkakao namin. Sana walang sakta sa amin. Pagkakao namin. Nakadaon agad. Balik. Nice one. Nilay này.
shoot agad. Nilay, Nay! Balik.
Sabay, sabay. Balik na yun, balik.
Balik, balik. Hinay, hinay. Parehas itu, Las Jing. Butnya daim, butnya.